Hello guys, maadjong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mo ang channel Ay and Mariano Family. Sa magaw ka init. Karon day guys, adlaw magkuan mi dari sa mo ang himuong garden, mag-garden mi. Kay arong mamunga na nami makalibre nami panudan. Kay grabe pamalitan na giron. Ala guys, da pa man daghang kapayas dari guys. Basig wa pa na nabuhi, wa pa na namatay, ayaw laman pudpudla kay bunga pa siguro na. Tanawon guys, dari dapit sa tubangan agamo ang gardenan. Maghinlo midaan kay arong ni katurok sa among ang itanom, hinlo nagagutangan ay tamnan. Tanawon ninyo guys. Tara guys, si Mariano. Tubutang sad ko. Tamang kuhang kapayas guys. Napamlay bunga dari, makasuta na may danang unjag paniod to. Hay, salamat Diyos Ginoo kay street nag-init. Gapon arang inita. Karon init gapon. Salamat sa Ginoo. Siliksian tog pa. Ayaw po dila ng kapayas ha. Nanguha mara kog cellphone arong makablog ko kay gang cellphone arang lubata man. Wa manggod koy power bank. Binta tong nay power bank kay og malubat ma-charge na pag power bank. Bintag nay power bank kay bahala kag power bank ra ibilin adto sa chargeanan. Wa ang rag mapuno og cellphone manggod guys, madlok og magbilin kay jag mawa. Wa may ibilin ra man dadto. Tumto. Labud. Maugana ni mong kahoy inja Mariano. Labton man ni guys kay palabat pang kuno ni ang ugangan. Labton ni nadto agdad to dapit. Gandinan pa to na mo dapit sa mangga. Ayaw. Ipasaka ra gamay. Daghan para bay bunga. Labon sila dinami gapon ang kabungbuag pangita kapayas kuto kang sayang kang usuki ko na usiki sana kuan ni daripada tukuri nay kuan dadto singan datong Rick? Guys, naghimo ko kuan ang saburan sa katong liso. Ang una guys katong balidya og patula mangguro to. May na dari kuan. Ang gikuan nagligid. Dari na isabod. Patarko na dari. Mas hindi mo kuan, manggibuhian ko. Kay sa una kami mas tatay na garden. Palidya to dako to sa una guys, palidya og batungan. Garden mas tatay sa una. Sinako-sako lagi bunga. Sinanay po tigbalik just merkado. Karon suway ko garden. Mas hindi mo bungag daghan, kalibre na migsidaan.
Baligjag ubag. Di mahurot. Dara guys, arang butang ag patula og palidya ang gitanga ray palidya gamay ra magpalidya mga 12 ra to kuan. Patula may daghan. Tanaw na to sunod adlaw guys og manarot ba ni? Tanaw ra mo na sunod adlaw kung turok ba. Daghang patula. Mamanigidang ati Ruby, guys, Ruby probinsya, nagitagsiba. Di man course na yung tanong, mo na ang pangadyo. Magbutang mig trapal guys sa sin ato babaw atop kay upamami ka kuag sin palit. Trapal sa raman ang di bagabok inig muuwan. Ag kahoy, butangan sa trapal. Sorry, gina. Ang kuan, lurmat. Karon day guys, salamat sa Ginoo, salamat po ninyong tanan kay 4,000 subscriber nami guys. Salamat ninyong tanan sa Thank you. walang sawang pagsubaybay sa amo ang channel. Salamat ninyong tanan guys. God bless ninyong tanan. Salamat guys. 4,000 subscriber na meron guys. Ja guys, karong adlaw day guys, gahi mo si Mariano og mana katre kay ning chat man to stiri gabi nga. Laag ko no sila daare kay mag-upload kay kusog mo na mag-signal da respilar. Gahi mo si Mariano og katre, da man oy katre daring dake. Gahi mo si Jag para ni Ja kuno higdaan ni Ja. Ador mo katingada na yung buhok kay mura nagbuhok og wakwak. Santipid mo gud ni. Siyakoy ba? Dahong patanaw si Jahang gihimo nga kuan. Sana katre. Scientist ka yung Pandes Mariano. Maayo na lang kasi wala pang matagalan na ni Mariano. Tanaw ninyo guys. Guys, pansamantagal ko no. Scientist ka jubay. Di ka ni mahugma ni mo Mariano? Insamang Kapay lang ako man. para mga kawayan to ha. Hapit na maugag ng binugha. May bata dari guys, gibilin dari si Jahang mamakay. Busy mag-isang mama, wa magbantay dito kay naghimo magsuman ijahang mama para ibaligja pang konsumo nila. Suman bulanghoy guys, mupalit na mo guys, tag 5 ra with bukayo. Yang mama na ni namo naganggingan guys nga 2 ka tuig. Haniti ra makadyo ni mo TikTok siya guys. Dara-dara gibilin. Tagado-duwa silang liksian. Si Sahaya, gisipon man ka baby Sahaya. Punasi mo sipon la. Punasi. Sipon. Reyes ang apelyido. Usay tinad pa nga ni Sahaya kang? Hana Reyes? Oy. Usay nga ni mo be? Sahaya? Ha? Unsa? Mariusip ko no. Pilih barok. Saya. Ikaw lang pilih barok. Diara guys, ag Catering Mariano. Unique ka jo. Si Jara mo kuno pa mo higda daan eh. Madyo na raman eh, kaysa wa. Pang matagalan ko no. Kana ka, butangig
kuan ag gulay, tangad. Kuya, wag Catherine Mariano, oy. Sana all. Hello guys. Karon day guys, mag-utan mig kuan guys. Kapayas, tunuan, butangan og bulinaw. Nga buwad. Sid ana mas panihapon. Da mo ri guys. Gidaghan na mo kapayas kay tuluman mi ka pamilyahan dari. Ngaon. Ang hatag pud mi. Kaya rong na po sila isidan. Kaya kapayas dari doon na guys, kaya naman day bunga, natumba siya, pero napagod ang bunga. Ang problema raman guys, kaya napungot ko, kaya pagkaugma, ibili na mo itong gagmay panggungas kapayas, mga 6 to kabuok, ipanag, karit mas bata, ara kabuutan ka ng bataan. Gipod ag kapayas guys, nga matay ag mga bunga. Sino na? Mauna na, imbis kay daginuton pagkapayas, panagkarit pagpunuan, pati bunga, ruman. Das Mariano. Daghan ba na sila pero okay ra na kay mga tag matasilingan kay makasudan po sila. Butangan na mo kuan guys. Agi tunuan na mo guys, gibutangan og bulinaw na. Siya bagong ligo pa kunog chipcook. Hi guys. Dara de gijang katri dari guys atong tanawon jang hini mong katri scientist lagi kadyo. Tanawo na to inja. Guys, naluto na kamong gulay, lami kaayo. Sama sa labukad. Charot. Ito guys, naluto na mangutan guys, manihapon na mayroong kay sa dumi manihapon kay. Kuan man, white currenty. Ngit-ngit mo nang manihapon may sayo. Mga tagmisilingan kay harong magrasyahan ka. Ma! Ano man eh? Ma! Oh. Dama!